Okay, live na ta. Kumusta mga ka-storytellers? Dugay-dugay kita wa nagkita, no? Sa gining Odette tanan. Ay, dili. Tungod ni Odette. Nasa ni Odette? Anyways, it's almost more than 2 months ta nung awa nag-live tungod kay nabalhin mi og different location. Kaluoy kami nga po sa kuano yung background. Anyways, mga ka-storyteller, we're back, no? Mag-story ta karon. Kani nga story, disclaimer lang, dili ni originally gikan ako. Unya, kay di man ni originally gikan ako kasi na nga twist, nga tweak, ani nga story. So, bear with me, okay? Ang atong storytelling karon is about a family. Diri sa akong lugar, itukod pa man ang bahay kasi makadungog mo na yung mga dok. So okay ra na ha. Ngayon na po may mga silingan diri na muanhi. So kung mo agi sa akong likod, okay ra po na ha. Basta we're live. Madungog ra ko hilong. Okay, so ato na sugdan, di na to dugayon. Start na daan. Naay usa ka pamilya nga nagpuyo sa probinsya. Ug kini sila mga kugihan. Ang iyang ginikanan nag-atiman og dako kay nga mansyon. Niingnon sila pirme sa ilahang ginikanan niya. Di mo masudin ha, kay makasamo. Kabuak niya magbildo, di ta kabayad. So, dako kay mansion, pero wag sila pasudla bisag kausangan to. Huwag magsigig ingon ang iyahang ginikanan niya. Ang inyong buhaton, nga, maskwila mong tarong, dayon, one day, makahimo mo inyong kaugalingong ingana, di ba? Wa pagid sila sukad nakakita sa tag-iya sa mansyon. Ingon raman ang ilahang ginikanan nga niyan hato ganina samtang nangatug mo or samtang wala mo, no. So ang ilang gibuhat ni eskwela sila. Duha sila ka man nagigsuon. Tungod kay nagpuyo sila sa bukirin, pareha nimong nakita karon. Magbaktas sila. No, padung sa elementary. Disclaimer, dili po niya ako mga pictures ha. So, magbaktas sila gikan sa ilaha padung sa eskwelahan o iguli pod gikan sa eskwelahan padung sa ilaha. Nya kay probinsya man, wala kay sila bound, kay sila cellphone, no? Ilang da bag gyud, notebook, papel, ballpen, lapis, di ba? Nindutan na, no? So, way laaganan dito, way SM dito, wala komputeran, wala tanan. O na, day tindahan. Mga tindahan, mga chichirya, baligya, pero wala laaganan. Unya, ang baon nila, simple ra kaayo, di para sa tuwa dre. Nya, kanang snacks gyud ngadto, ilang baon kamote. Say kanang kamote. Saan ko kamote? Ano na, lain-lain. Pero bright sila, managigsoon. No? Ang usa kay maguwang man gamay og 1 year. So pag grade 1 ato, first honor. Pag grade 2 na niya, first honor gyud siya niya manghud na first honor pod. Ingana sila ka bright, ingana sila ka kugihan. Kung buto na naon, kugihan sila. Yan ang tata ng bata ba, no? Tungod na kay
ingnon sila kada adlaw silang ginikanan niya. Eskwela mong tarong. Iwa mi laing mahatag ninyo kundi kanara. Mo to ni eskwela sila. Sige nila og eskwelahan to ni graduate sila, puro sila first honor. Ang amo sa ilahang ginikanan nalipay. O gitagaan sila og motor. Na. So ang iyang ginikanan ng iyang papa mo na maghatod nila pa doon sa eskwelahan. Kaya pag high school nila layo naman ang eskwelahan kaysa elementary. So tungod ana maka-eskwela gyapon sila bisag layo na. Ginan silang ginikanan na nalipay ang akong amo sa inyo ha kay mga maayong estudyante mo. Tungod ana itagantag motor. O nang eskwela mong tarong. So hantod ni high school ang mga bata, consistent sila honor pupils, honor students. Ito na, no? Umayo kasuway anak po. Pero anyways, balik ta sa story. Hantod ni graduate og high school ang kamagwangan nga valedictorian. Tungod na ningon ang tag-iya ang amo sa iyahang papa nga scholar siya. Siya ay mubayad sa eskwelahan bisag unsa nga kurso. So ang kadtong kamagwangan nagkuha siya og medicine, course nga medicine. Uy, dili siya barato ang medicine ha. By Jessic lang daan ron, tag G's na. What I mean is, basta mahal na, basta medicine, basta doktor. Ug ang manghud pod, bright man sad valedictorian gihapon pag-graduate. Gi-scholar pod siya. Isa pun sa nga kurso. Pero ganahan man siya magmaestro, so nagmaestro ang kadtong ikaduha. So ngadto na sila sa city, wa na sila sa probinsya. Free ilang board and lodging, ang tag-iya o ang amo sa iyahang papa ang nagbayad sa kanang ilang giabangan. Free pa sila tuition, free pa sila food. Ingana ka maayo ang kadong amo sa iyang papa tungod kay nakita niya yung mga kugihan ni mga bata. Mo ding wala ko naingana. So consistent gihapon sila. No, every year mahimo silang Dean's Lister. Ako Dean's Lister masagwa to. Ang mga kiat lang. No? Pero sila Dean's Lister kay mga bright, mga maayong estudyante. Pagkahuman nila, pag-graduate nila, nakahuman sila hangtag sa kurso. Pag-graduate gid nila, ningon ang ilang ginikanan. Nak, for the first time, makasuod mo sa mansion. Ganahan makamit ninyo ang akong amo. So niadto sila. Isud sila sa mansion. Nalitas mansion. May tag makasuod po ko. Pagsud nila sa mansion, may laing yaya dito or kanang nagbantay dahil sa mansion. Di mo dahil ilang ginikanan ron na ay may dito. Ug ningon lingkod sa mo sir. Diyon sir, lingkod sa mo. Unsa inyo sir? Coffee? Tea? Juice? Cola? O soda? Ingana. May sila timan sila. Nya kay mga ang giuwawon mo ganing duha, ning dili lang okay ra. Napay okay ra ka imnonon ba to? Ug ningon ang katong maid, nang paabot sa tanin nyo sir ha, muli maabot silang ma'am o si sir. So pagkataon ningon ang katong maid na, ala na si ma'am o si sir, kanang paabot sa modri sa sud ha. So nigawas ang katong maid, dayon pagbalik niabot iyang mama o papa kuyog sa maid. Unya ningon din ang maid na, sir na sila sir. Ningon din ang maid kanang, sir, mo ni ang tag-iya sa mansion. Ang imong mama
ug papa. Nasuko ang mga anak. Alam pa, dato man dita. Nanong di paagi pa minimo sa kadung maglakaw may kada buntag, padong sa eskwelahan, lakaw padong uli, kamuti ang sudan, kadung magmotor ta nga naman tay auto, iabot minimo sa eskwelahan, nga kuhaon pud minimo. Ngano man nimo gisulti nga dato dayta. Nitubag ang ginikanan niya. Yung iyang papa, dato ko. Pero kamo di, kining tanan nga hinaguan ako ning hinaguan para sa inyong inahan ug namo. Kung ako ra ning ipasa ninyo nga sayon-sayon nga wa ninyo nagian ang ako ang naagian, mapariha mo sa ubang mga bata nga tungod kay arangan man sila og kahimtang di na sila magtarong eskwela og ilan ang kalimtan kung unsa ang maayo nga batasan og maayong kinaiya. Karon nga nasayod mo nga ako di tagiyani. It's your time nga maghimo mog inyoha nga ani kay kini ako ani. Wa mo kabaw unsa akong nagian para matukod ni. Wa mo kakita unsa kalisod akong nagian para lang maporma ni. Dili pwede nga ako nga dato nga ikaw wala ra. Inyo rang usika lang akong giniguan. Karon mga dagko na mo. Nakahuman na mo sa inyong kurso, kamugid may nipili. Lakaw, ug sundan ninyo inyong mga damgo. Tumana ang imuhang damgo. Hantod makapuruma kagingani. Seryoso ka kani? Ug mo tong story, no? Ang message sa story or ang underlying nga meaning sa story is usahay ganahan ta madato tanan, di ba? Ganahan ta madato nga wa tay buhato. Sayon ra kayo i-wish no, how I wish na madato ko. Nagtatawag ka ng murag wishing well, yung taga kag 5 dito ang Ginoo, dato ta ko ng 5 imo puhunan ko yawa no. Pero untog dato dili nga na. Dili sayon, ano, di man sayon ang magkalisod no. Pero pamino ninyo sayon ang giagian ng mga nangadato. Pamino ninyo lalim ilang giagian. Ikaw, nakay pangandoy si mong kinabuhi? Wa. Kung nakay pangandoy si mong kinabuhi, ganahan ka mo senso, kinahanglan na kay buhaton. Dili pwede nga isalig ra nimo sa laing tao ang kaugmaon nimo. Dili ing ana ang kalibutan. Kung sige ra kag salig, ayaw reklamo kung unsay ihatag sa imong gisaligan nimo, di ba? Pero kung ganahan kag mas nindot, ikay kuha ato, ikay paningkamot og imuha. Dili pwede dawat limpyo. Di ba? So karon mo ni ang story, mo ni ang kuan. I hope na natin na learn. This is just 15 to 20 minutes nga story nga binisaya. Kung naa kay nakatunan, type sa comment din ha. Kung na may ganahan nga itong istoryahan nga lain nga story, i-type sa comment or i-message ko. Enjoy mo. Have a nice and safe weekend. Ayo. Nahuman na ba ka ni? Okay.